Tungod sa timaan Santa Cruz sa among mga kaaway, bawian mo kami, Ginoong Diyos namo. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Maria, babae sa pagtuo. Maria, inahan ni Hesu Kristo. Daw sa bituon sa kadagatan, dan-agan mo kami, kaming tanan. Ave, Ave Maria. Mituo ako sa Diyos nga Amahan, Makagagahom sa tanan, nagbuhat sa langit ug sa yuta. Mituo ako sa iyang Anak nga bugtong si Kristo, Ginoo nato. Gipanangkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, natawo gikan ni Maria nga ulay. Nagantos sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay, gilubong, niadto siya sa nangamatay, sa tulo ka adlaw nabanhaw siya. Misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Diyos nga Amahan, Makagagahom sa tanan. Gikan Kadto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi sa mga minatay. Mituo ako sa Espiritu Santo, Santo sa Katolikong Simbahan, sa pag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas, kinabuhi walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa Ang langit. tanan namon sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala. Pasaylo kami sa mga sala kanamo. Dili kami bigyan sa paglain, hinumduma sa aming sala. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami mga Sala karon sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami mga sala karon sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami mga sala karon sa oras sa among kamatayon. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon silugdan karon sa gihapon sa makatuigan walay katapusan. Atong ihalad ang mga misteryo sa kalipay. Atong ipahinungod agig pagdayeg pasalamat sa atong Ginoo sa mga grasya ug panalangin nga atong nadawat. Sa gasa sa kinabuhi, maayong panglawas, maayong trabaho, maayong panghuna-huna. Sa mga tawo nga nagtabang ug nagpaambit sa ilang mga grasya dinhi kanato. Ginoo, amo kining pasalamatan diha kanimo. Pasalamatan namo, Ginoo, sila nga nagtabang kanamo sa kanunay, nagpaambit sa ilang mga grasya sa pamilya nilang Marites Mejorada, sa tibuok pamilya nilang Crispa Maalam, sa tibuok pamilya nilang Janet Charisma, sa tibuok pamilya namo sa mga Ladyon, sa Siquijor, labi na ni Papa Maximo, Mama Adelaida, Julito Ladyon, sa tibuok pamilya ni Bencio, ug sa among mga kapamilya sa mga Sumalpong, Pakatan, Mejorada, Maalam, Charisma, Ducor. Sa tanan, Ginoo, nga nagtabang kanamo. Sa among mga kauban sa trabaho, daghang salamat, Ginoo. Hinaot unta, Ginoo, nga sa kanunay anaa ka mag-uban kanamo. Magiya, magtultol, magpanalangin kanamo, Ginoo. Hayagi kami, Ginoo, sa imong balaang Espiritu Santo. Sa kanunay, dasiga kami diha sa among pagpangalagad kanimo. Ihalad namo ang tanan, Ginoo. Ug among pangayoon ang pasaylo alang sa among mga kasalanan nga nabuhat. Labi na sa mga tawo nga among nasad-an, among mga nautangan, sa wala namo mga nabayari nga mga utang. Tabangi kami, Ginoo, maluoy kanamo. Pasayloa kami. Gihalad usab namo, Ginoo, ang mga tawo nga among kauban sa among mga trabaho. Labi na. Alang sa kaayuhan, sa hingpit nga kaayuhan ni Hermia Arcaina, sa grasya ug panalangin alang sa tibuok pamilya ni Elney Di Fiesta, alang sa hingpit nga kaayuhan ni Jeremy Inomar, sa tanan sa tibuok namong katilingban, mga sakop namo sa kapilya sa Inahan sa Kanunayng Panabang, nining panahon sa pandemic, mabati unta nila ang buhing Diyos, ang gugma sa Diyos, ang mga panalangin nga ibubo kanila. Magdaig magpasalamat unta sila diha kanimo, Ginoo, matag Domingo diha sa among kapilya. Panalangini ang tibuok namong parokya sa Clarin. Panalikdi kami batok sa COVID-19, Ginoo. Kaning tanan, Ginoo, among ihalad kanimo sa ngalan ni Hesus Kristo, buhi ug hari sa kanunay, uban sa pangaliya sa among mahal nga inahan Birhen Maria, sa among santos nga amahan Señor San Jose, uban sa among patron Señor Santo Niño, ug sa mga santos namo nga debosyon. Tabangi mi ninyo, maluoy mo namo, iampo ninyo kami, San Antonio de Padua, San Antonio Claret, San Martin de Porres, San Judas Tadeo, San Miguel Arcangel, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Saint John Baptist de la Salle, San Francisco de Assisi, San Vicente, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Mateo, San Agustin, Santa Ana, Santa Monica, Santa Rita, Santa Teresita, Santa Faustina, San Gabriel, San Miguel Arcangel, San Rafael. Mga anghel namo nga magbalantay, sa mga kalag nga tanan sa langit, maluoy mo namo, tabangi mi ninyo, iampo ninyo kami. Ang unang misteryo sa kalipay, Ang pagpanangkon sa mahal nga Birhen Maria sa anak sa Dios. Ama namo nga sa langit, pagdaygon imong ngalan, umabot kanamo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta man sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualo sa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ko Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo nga kanimo bulahan ka sa mabahin tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo bulahan ka sa mabahin tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo bulahan ka sa mabahin tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo bulahan ka sa mabahin tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo bulahan ka sa mabahin tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo bulahan ka sa mabahin tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo bulahan ka sa mabahin tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo bulahan ka sa mabahin tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo bulahan ka sa mabahin tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo bulahan ka sa mabahin tanan ug bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, na puno sa Sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, belahan ka sa mga babaeng tanan, ug belahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dala ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy panabang. Ang ikatulo, ang ikatulo. Maria, babae sa paglaom. Maria, inahan nga malig-on. O dalangpanan, Birheng bulahan, lig-unon mo kami, kaming tanan. Ave, Ave Maria. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, ang pagduaw ni Santa Maria kang Santa Isabel. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot kanamo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga pasaylo kami sa nakasala kanamo, dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa kadawatan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming kasala karon sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming kasala karon sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming kasala karon sa oras sa among kamatayan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming kasala karon sa oras sa among kamatayan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming kasala karon sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming kasala karon sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming kasala karon sa oras sa among kamatayan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming kasala karon sa oras sa among kamatayan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming kasala karon sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kaming kasala karon sa oras sa among kamatayan. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sa gihapon sa mga tuigan nga walay katapusan. Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dala ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy panabang. Maria, babae sa paghigugma. Maria, inahan nga walay sama. O kahingpitan, Birheng bulahan, iampo. Kami, kaming tanan. Ave, Ave Maria. Ang ikatulo nga misteryo sa Ang ikatulo nga misteryo sa kalipay, ang pagkatawo sa Anak sa Dios sa pasungan sa bilin. Ama namo na sa langit, pagdaygon imong ngalan, maabot kanamo ang gingharian, matuman imong pabuot dinhi sa yuta mahin sa langit. Ang kalan Kalan namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami tugyan sa panulay, hinunuan, usa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Blaan ka sa mga babaeng tanan, blaan ang bunga sa tiyan mo ni si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Blaan ka sa mga babaeng tanan, blaan ang bunga sa tiyan mo ni si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Blaan ka sa mga babaeng tanan, blaan ang bunga sa tiyan mo ni si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Blaan ka sa mga babaeng tanan, blaan ang bunga sa tiyan mo ni si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Blaan ka sa mga babaeng tanan, blaan ang bunga sa tiyan mo ni si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Blaan ka sa mga babaeng tanan, blaan ang bunga sa tiyan mo ni si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Blaan ka sa mga babaeng tanan, blaan ang bunga sa tiyan mo ni si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Blaan ka sa mga babaeng tanan, blaan ang bunga sa tiyan mo ni si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Blaan ka sa mga babaeng tanan, blaan ang bunga sa tiyan mo ni si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Blaan ka sa mga babaeng tanan, blaan ang bunga sa tiyan mo ni si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Ingon sinugdan karon sa gihapon sa makatuigan nga walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala. Luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dad-a ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy panabang. Maria, Reina sa Rosario, Maria, tuboran sa kaayo, king mga rosas, kanimo angay, himaya ug dumog, pahalipay. Ave, Ave Maria. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, ang paghalad sa Diyos ng bata didto sa templo sa Jerusalem. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot kanamo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunoa luwasa kami sa kadautan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampong kami makasala karon ug sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampong kami makasala karon ug sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampong kami makasala karon ug sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampong kami makasala karon ug sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampong kami makasala karon ug sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampong kami makasala karon ug sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampong kami makasala karon ug sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampong kami makasala karon ug sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampong kami makasala karon ug sa oras ng kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampong kami makasala karon ug sa oras ng kamatayan. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Mayo sa sinugdan karon sa gihapon ug sa mga katuigan nga walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, dala ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong nagkinahanglan kaayo sa imong kaluoy panabang. Adlaw, adlaw, kang Maria, ang pagdayeg kantahon ta, uban kang Arkanghel Gabriel, abi maghimaya ka. Inahan sa manunubos, puno ka sa grasya. Kami dinhi, o luwasa sa kadautan sa sala. Hingpit man ang imong gugma kang Jesus nga Dios ta. Ug tudloi ang katawhan sa katamis ning gugma. Inahan sa manunubos, puno ka sa grasya. Kami dinhi, o luwasa sa kadautan sa sala. Ang ikalimang misteryo sa kalipay, ang pagkawala sa Dios ng bata o paghikablag kaniya sa templo taliwala sa mga makinaadmanon. Amahan namo nga manaka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, ug maabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo sa tagadlaw, ihatag kanamo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala, ingon nagpasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili kami tugyan sa panulay, moalos sa kami sa daan. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo manaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo mo kami makasala, karon ug sa oras sa aming kamatay. Amen. Himaya sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ingon sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. O Jesus Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dada ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong kinahanglan kaayo sa imong kaluoy panaka. Natapos na ang mga misteryo nga gihalad ug gidayeg kanimo, Senyora, sa hukom maoy dawata, bisan masalay kun kami ania. Walay laing sang pito ning kinabuhi, ikaw ra gayud, Rayna nga putli, hinaut unta imong kaluy-an, karon ug hangtod sa gihapon. Walay laing sang pito ning kinabuhi, ikaw ra gayud, Rayna nga putli, hinaut unta imong kaluy-an, karon ug hangtod sa gihapon. Maghimaya ka, Rayna, Inahan sa kaluoy, kinabuhi, kinatamis, ikaw ang gilauman namo. Maghimaya ka, nagasampit kami kanimo nga mga ilinginlang anak ni Eva. Nagpangupaw kami, nagasubo nga nagahilak kining walog sa mga luhaan. Kanamo magalampo, hilingin mo kanamo kanimo mata maluluy-on. Tapos ang kinabuhi dinhi, ipakita kanamo ang bulahan nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. O maago, pamaluluy-on na matamis nga Birhen Maria. Iyam kami Santa Inan sa Dios. Aron mahimo kaming takos sa mga saad ni Kristo. Itanya sa mahal nga Birhen Maria, Ginoo. Kaluyi kami, Kristo. kaluyi kami, Ginoo. Kaluyi kami, Kristo. Dungga kami, Kristo. Pamatia kami, Diyos Amahan sa langit. Kaluyi kami, Diyos Anak manunubos sa kalibutan. Kaluyi kami, Diyos Espiritu Santo. Kaluyi kami, Santa Trinidad Diyos nga usa. Kaluyi kami, Santa Maria. Gaampo mo kami, Santa Nginahan sa Dios. Gaampo mo kami, Santa nga Birhen sa mga birhen. Iampo mo kami, Ginahan ni Kristo. Iampo mo kami, Ginahan sa grasya sa Dios. Igaampo mo kami, Ginahan sa paglaom. Igaampo mo kami, Ginahan nga putli. Igaampo mo kami, Ginahan nga walay labti. Igaampo mo kami, Ginahan nga sa sala wala mabuling. Igaampo mo kami, Ginahan nga buutan. Igaampo mo kami, Ginahan nga tapos daygon. Igaampo mo kami, Ginahan sa kanunayang panabang. Igaampo mo kami, Ginahan sa magbubuhat. Iampo mo kami, Ginahan sa manluluwas. Iampo mo kami, Ginahan sa simbahan. Iampo mo kami, Ginahan sa kaluoy. Iampo mo kami, Birin nga sa kaanong wala ingon. Iampo mo kami, Birin gitahod namo. Iampo mo kami, Birin kan sa gariganan gawit namo. Iampo mo kami, Birin nga gamhanan. Iampo mo kami, Birin nga maluluyon. Iampo mo kami, Birin nga matuohon. Iampo mo kami, Salamin sa katarungan. Iampo mo kami, Lingkuranan sa kiniadman. Iampo mo kami, Inungdan sa among kalipay. Iampo mo kami, Kali sa espirituhanon. Iampo mo kami, Kali sa kadungganan. Iampo mo kami, Kabulok ng kali sa paghalad. Iampo mo kami, Rusa nga dili matukib. Iampo mo kami, Kalantawan ni David. Iampo mo kami, Kalantawan nga garing. Iampo mo kami, Balay nga bulawan. Iampo mo kami, Arpa sa kasabutan. Iampo mo kami, Hangaan sa langit. Iampo mo kami, Bituon sa kabuntagon. Iampo mo kami, Bayuhan sa mga masakiton. Iampo mo kami, Dalampanan sa mga makasasala. Iampo mo kami, Konsolyo sa mga migrante. Iampo mo kami, Paglilipas sa mananagsubo. Iampo mo kami, Ginapang sa mga Kristiyanos. Iampo mo kami, Reyna sa mga Hiles. Iampo mo kami, Reyna sa mga Patriarka. Iampo mo kami, Reyna sa mga Propeta. Iampo mo kami, Reyna sa mga Apostoles. Iampo mo kami, Reyna sa mga Martires. Iampo mo kami, Reyna sa mga Confesores. Iampo mo kami, Reyna sa mga Birhen. Iampo mo kami, Reyna sa mga Santos. Iampo mo kami, Reyna gipanangkon sa walay sala nga panulundon. Iampo mo kami, Reyna gidalanga sa langit. Iampo mo kami, Reyna Santos Yamat nga Rosario. Iampo mo kami, Reyna sa pamilya. Iampo mo kami, Reyna sa kalinaw. Iampo mo kami. Kordero sa Diyos nga nagwagtang sa masala sa kalibutan. Pasayloa kami, Ginoo, kay ako nakasala. Kordero sa Diyos nga nagwagtang sa masala sa kalibutan. Dungga kami, Ginoo, ingon nga mga anak sa Dios. Kordero sa Diyos nga nagwagtang sa masala sa kalibutan. Kaluoy kami, Ginoo. Yambo kami Santang Inahan sa Diyos. Mahimo kaming takol sa mga saad ni Kristo. Magampo kita. O Diyos, Diyos, kansang batay nga banwa pag-usab, nagadangat ang kanamo sa mga Kristo ng kinabuhi. Pinaagi siya kinabuhi nga matay ang pagkabanhaw. Pinaagi sa mga misteryo ni Santo siya nga Rosario. Sa mga Birhen Maria na maawat namo padawat ang ginasaad tungod sa mga Kristo nga among Ginoo. Amen. Magampo kang San Miguel Arcangel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan, panalipdi kami sa mga banding pagtulay sa yawa. Mapaubsanon kami ng langyo kanimo, Prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, na pinaagi sa gahom sa Dios, mangibanlod sa impyerno sa Satanas, uban sa iyang daotang mga espiritu nga naglibot-libot sa kalibutan, pagpukan sa mga kalag. Amen. Magampo sa panalipod. Sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Ginoong Hesus, naghangyo ako kanimo sa pagpanalipod sa akong pamilya, sa tibuok namong pamilya, sa mga Ladyon, Juanico, Pakatan, Sumalpong, Mihorada, Maalam, Kwarisma, Dukor. Sa tibuok namong pamilya ni Jeremias, uban sa among mga anak, si Jeremy Kent, Jimar Kim, John Kenneth, John Kairos, Julian Carmel, o Jude Glenn. Gikan sa mga kasakitan, gikan sa tanang mga sakit, o gikan sa mga katalagman ug aksidente. Kun may usa man kanamo nga gitunglo, gidaot, ug gipanghimaraot, akong ideklara nga kining maong mga tunglo, pagpangdaot ug pagpanghimaraot dili mo epekto ug mawad-an og bili sa ngalan ni Hesukristo. Kun adunay si bisan kinsa daotang espiritu nga gipadala batok kanamo, gimanduan ko kamo sa pagbiya kanamo sa ngalan ni Hesukristo, ug ipadala ko kamo ngadto kang Hesus aron siya ang mopahamtang kaninyo subay sa iyang kabubut-on. Karon, Ginoo, naghangyo ako kanimo nga ipadala mo ang imong balaang mga anghel sa pagbantay ug pagpanalipod kanamong tanan. Amen. Amen. Ginoong Hesus, hugasi ako pinaagi sa imong bililhong dugo, sukad sa tumoy sa akong buhok hangtod sa lapalapa sa akong mga tiil. Hinloi ako, Ginoo, gikan sa tanang epekto o hinungdan sa akong mga sala. Kuhaa gikan kanako ang tanang sakit sa kalag ug lawas nga tinubdan sa akong mga sala. Diyos, among Amahan, sa ngalan ni Jesus ug sa gahom sa Espiritu Santo, ipadagayday ang imong makaalim nga gugma sukad sa akong kasing-kasing ug hunahuna hangtod sa akong mga pagbati, igpabati ug sa tibuok kong lawas. Pun-a ako sa imong kahayag, kalipay, kadait, paghigugma, kusog, kapiskay sa espiritu, kalag ug lawas, kauswag ug kalampusan. Ipaluwas diri kanako ang imong mga gasa ug karisma aron ako makakita sa imong mga panan-awon ug makadungog sa imong mga pagdayeg. Itanom sa akong kasing-kasing ang imong pulong diha sa Biblia, diha sa kinabuhi ni Hesukristo ug diha sa pagsaksi sa imong simbahan, Ginoo, nga ako mahimong imong sandurot nga higala. Ayaw pakyasa ang akong mga pag-ampo. Isalig ug ihalad ko kanimo ang tibuok kong kaugalingon, ang tanan kong mga kabtangan ug katigayunan, ug ang tanan kong binuhatan. Pinaagi sa putling kasing-kasing ni Maria Santisima, ug diha sa santos ug yamot nga kasing-kasing ni Jesus, aron ako magsaksi alang sa imong mahimayaong gugma. Ayuha ang tanan kong balatian ug sakit. Ibubo ang imong mga panalangin ug ayaw pakyasa ang pagtubag sa akong mga panginahanglan. Amen. Salamat, Ginoong Dios, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, kay masaligon akong nagtuo nga ako nang naangkon ang akong gipangayo nga kaaliman, pang-espirituhanon, pangkalagnon ug panglawasnon, ingon man ang kaaliman sa pang-ekonomiya ug ang tubag o kasulbaran sa akong mga suliran. Angayan gayud ikaw sa akong pagdayeg ug paghimaya. Amen. Ikaw ang Dios, nagdayeg kami kanimo. Ikaw ang Ginoo, nagsangyaw kami kanimo. Ikaw ang walay katapusang Amahan, ang tanang kabuhatan nagsimba kanimo. Ang tanang mga kerubin ug mga serapines nag-awit sa walay hunong nga pagdayeg. Santos, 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 Ginoo, Dios sa gahom ug himaya. Langit ug yuta napuno sa imong himaya. Ang mahimayaong panag-uban sa mga apostoles nagdayeg kanimo. Ang halangdon nga panagsandurot sa mga propeta nagdayeg kanimo. Ang nagsuot sa maputing tag-as nga sapot sa mga martyrs nagdayeg kanimo. Tibuok kalibutan, ang Santa Iglesia nagsangyaw kanimo. Amahan sa katingalahan ug walay gapos, imong tinuod ug bugtong Anak, takos sa tanang pagsimba, ug ang Balaang Espiritu, tigpataliwala ug giya. Ikaw, Kristo, ang hari sa himaya, ang walay kinutubang Anak sa Amahan. Sa dihang nahimo kang tawo, aron paghatag kanamo og kagawasan, wala nimo tamaya ang kaguangkan sa birhen. Imong gibuntog ang kalala sa kamatayon, ug giablihan ang gingharian sa langit sa tanang mga matuod. Naglingkod ka sa tuong kamot sa Amahan sa himaya. Nagtuo kami nga ikaw mobalik pag-usab ug aron paghukom kanamo. Ali na, Ginoo, ug tabangi ang imong katawhan nga gipalit mo sa presyo sa imong kaugalingong bilinhong dugo. Ug dad-a kami uban sa imong mga santos ngadto sa walay katapusang himaya. Amen. Ihalad nato sa kaama namo, sa kamagimay ka Maria, sa kay maisamahan. Pahinungod nato ang Senyor Santo Niño, ang Batang Hesus, ang Dios nato sa kaluoy nga nagpakamatay sa krus, uban sa balaan nga banay ni Hesus, Maria ug Jose, ug sa balaang Santisima Trinidad, ang Dios nga Amahan, ang Dios nga Anak, ug ang Dios Espiritu Santo, nga sa kanunay man niya siya, maguban kanunay kanato, magpanalipod kanato sa atong tibuok pamilya. Panalipdan kita niya batok sa COVID-19. Panalipdan kita niya sa mga disgrasya, sa mga katalagman, sa mga kasakitan, sa kaalautan ug sa kadautan. Ipalayo kita niya sa mga pagsulay. Bubuan kita niya sa mga grasya ug panalangin. Ubanan kita niya sa atong pagpaningkamot, diha sa atong pagpanginabuhi, pagpanarbaho sa matag adlaw. Ginoo, pangayoon namo ang imong giya, ang imong kusog, kabaskog, kapiskay nga magdala kanamo sa kalingkawasan sa among mga kalisod. Labi na gyud nining panahon sa pandemic. Ginoo, luwasa intawon kami nining tanan nga among mga kalisdanan. Panalangini ang tibuok namong pamilya, ubani kami diha sa among pagpangalagad sa imong kapilya sa inahan sa kanunayng panabang sa simbahan ni Senyor Santo Niño. Ubani kami kanunay, Ginoo. Hinaot unta, Ginoo, nga diha sa among pagpangalagad, makita nila ang buhing Dios nga among gialagaran. Makita nila nga sa kanunay ana ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang magbubuot, nga ang maghatag sa tanan, ang mga grasya ug mga panalangin. Ihalad namo diha kanimo ang tanan, Ginoo. Nga among mga paningkamot, mga gitinguha, mga pangandoy, mga plano namo, Ginoo, panalangini kami. Panalangini ang tibok namong pamilya ni Jeremias uban sa among mga anak, si Jeremy Kent, si Markin, John Kenneth, John Kairos, Julian Carmel ug John Carl. Pasayloon mo unta kami, Ginoo, sa among mga kasalanan. Sa tanan, Ginoo, nga among nabuhat nga dili maayo. Panalangini kami, Ginoo, nga unta mahalikay kami sa tanang mga katalagman, sa tanang mga disgrasya, sa mga tunglo, sa mga kasakitan sa kinabuhi. Tabangi kami, Ginoo, ubani kami kanunay. Panalipdi kami nining tanang mga kalisod, ning mga kadautan, sa kalautan. Ipalayo intawon kami, Ginoo. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon imong ngalan. Moabot kanamo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga pasaylo kami sa mga sala kanamo. Dili kami tugyan sa panulay, aron sa mga sala kanamo. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo kami kasala, karon sa oras sa kamatayon. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa makatigan walay katusan. Ihalad nato sa kaamahan namo, sa kamagimay ka Maria, o sa kay maisamahan. Pahinungod nato sa atong mga santos nga debosyon nga ubanan ta nila kanunay, dad-on nila nga atong mga pag-ampo ngadto sa labing makagagahom nga Dios. Tabangi ninyo kami, ampo ninyo kami, San Antonio de Padua, San Antonio Claret, San Martin de Porres, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, St. John Baptist de la Salle, San Francisco de Assisi, San Vicente, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Mateo, San Agustin, San Judas Tadeo, San Miguel Arcangel, San Rafael, San Gabriel, Santa Ana, Santa Monica, Santa Faustina, Santa Teresita, Santa Rita, mga santos nga tanan sa langit, mga anghel namo nga magbalantay. Tabangi mi ninyo, maluoy mo namo, iampo ninyo kami. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot kanamo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, pasayloa kami sa mga sala. Ingon nagpasaylo kami sa nakasala kanamo, dili kami tugyan sa panulay, maluwas kami sa kadautan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon sa makatuigan, walay katapusan. Ihalad nato sa kama namo, sa kamagimay ka Maria, sa kay maisamahan, pahinungod nato sa atong mahal nga Birhen Maria, ang atong inahan sa kanunay panabang, Birhen sa Kota, Birhen sa Lourdes, Birhen sa Immaculada Concepcion, Birhen sa Fatima, Birhen sa Santos Iyamot nga Rosario, Birhen sa Medalya Milagrosa, Birhen among inahan, makatulong dalaygon, Reyna ug mananaw sa Schoenstatt, Birhen sa Simala, Birhen sa Dolorosa, Birhen sa De La Paz, Birhen sa Candelaria, Birhen sa Regla, Birhen sa Mediatrix. Mahal nga Birhen Maria, maluoy ka namo, inahan sa Dios, tabangi kami, ayaw kami pasagdi. Panalipdi kami batok sa mga dautan, sa mga tawo nga adunay mga dautan nga hunahuna kanamo, sa mga tawo nga adunay kasuko namo, sa mga tawo nga nagtunglo namo. Tabangi kami, mahal nga inahan sa Dios, ubani kami diha sa among pagpangalagad sa imong kapilya ug ingon man sa simbahan ni Señor Santo Niño sa parokya sa Clarin. Panalangini ang among tibuok pamilya, mahal nga inahan sa Dios, tabangi kami, iampo mo kami. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot kanamo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa Ang langit. kalan namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, pasayloa kami sa mga sala. Ingon nagpasaylo kami sa nakasala kanamo, dili kami tugyan sa panulay, maluwas kami sa kadautan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa kamatayan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa kamatayan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon sa gihapon sa makatuigan, walay katapusan. Ihalad nato sa kaama namo, sa kamagmay ka Maria, sa kay maisamahan, pahinungod nato alang sa atong tibuok pamilya. Ginoo, ipalayo kanamo. Ipalayo si Satanas dinhi sa among pamilya. Tabangi kami Ginoo, panalangini kami, maluoy ka Ginoo. Ipalayo kami sa kadautan. Papahawaa si Satanas dinhing dapita. Ipalayo kami sa mga tintal sa yawa. Maluoy ka Ginoo, panalangini kami. Ginoong Hesus Kristo, tabangi kami. Luwasa kami sa mga kasalanan, luwasa kami sa kadautan. Ipalayo kami Ginoo sa mga tintal sa yawa, sa mga pagsulay sa kadautan. Tabangi kami Ginoo, maluoy ka namo. Ama namo nga naa sa langit, pagdaygon ning imong ngalan. Moabot kanamo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa Ang langit. kalan namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, dili mo kami tugyan sa panulay, maluwas kami sa kadautan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. Bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kaming kasala karon sa oras sa kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan walay katapusan. Ihalad nato sa kaaman namo, sa kamagmay ka Maria, sa kay may samahan, pahinungod nato alang sa tanang mga kalag sa purgatorio, sa mga kalag nga wala ni naghandom kanila, labi na gyud alang sa kalag ni Juanito, Elena, Ramona, Fortunato, Lolita, Lucino, Petronio, Alejandra, Artemio, Milanio, Pastor, Catalina, Angel Valerie, Crescencia, Rohelia, Miguela Roman, Herwito, Alberto, Virgilio, Herodina, Agustin, Primitiva, Eusebio, Protasio, Josepa, Jose, Francisco, Bautista, Ricardo, Felix, Virginia, Nori, J. Aludia, Agustin, Arceli, Junicia, Brother Benildo Feliciano, Rogelio, Donata, Edith, Ireneo, Anita, Norma, Jesus Dosado, Virgilio Caliso. Sa tanang mga kalag nga nabiktima sa COVID-19, sa mga kalag nga naghimo kanamong kaayuhan sa buhi pa sila dinhi sa kalibutan. Pahulay nga dayon ihatag mo kanila o Ginoo. Ug ang kaayo walay pagkaparang wala kinahanglan sa katuran. Amen. Mga kalag nga tanan sa langit, maluoy mo namo, tabangi mi ninyo, iampo sab ninyo kami. Amahan namo nga nasa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot kanamo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa Ang langit. karon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, pasayloa kami sa mga sala. Ingon pasaylo kami sa mga sala kanamo, dili kami tugian sa panulay, aron sa kami sa kadawatan. Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami kasala karon sa oras sa kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan walay katapusan. Santo Dios. Santo Dios, Santo Dios, Santo Fuerte, Santo Immortal, luwasa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Santo Dios, Santo Fuerte, Santo Immortal, luwasa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Santo Dios, Santo Fuerte, Santo Immortal, luwasa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Santo Dios, Santo Fuerte, Santo Immortal, luwasa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Diyos ko, akong Diyos, gikan sa pagbanagbanag ko nagalagad sa imong ngalan. Alleluia, Alleluia, Alleluia. Amen, Jesus. Tungod sa timaan Santa Cruz, sa among mga kaaway, bawiyon mo kami, Ginoong Diyos namo, sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Aga ka kami ngadto sa manduluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kaluwasan, ug paminawa kini among mga pag-ampo, nga gikan gayud sa kasing-kasing namo. Mga pagtuaw, panimbasog ug pangaliw po, luwasa kami sa dayong kasubo. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Aga ka Kami ngadto sa manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kaluwasan. Si Kristo nga anak mo, ug ang among kaluwasan. Sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. God bless us all. Maayong gabii.